Bay, doon ako'y iasoy ni mong sugilanon, bay. Saan sa manakabahin bay, Borluloy? Sa Amerika, bay, doon ay Amerikana nga nagpakontes kong kinsay nationality nga makapagoy kaniya nga remedyohon, muatag siyag usa ka bilyon dolyares, bay. Tiyo mo na sa. Nagbiya po na bay sa. Kana nga remedyohon niya, makapagoy ra, buhatag siyag usa ka bilyon dolyares bay. Oo, bay, kay daghana, di ra magatos, kataw ang niremedyo niya, klase-klase, wa dyan nakapagoy niya, bay. Sige pa rin bay. Pila may sugilanon, bay? Miadto ang iyang kababayan nga Amerikano. Pag remedyo, bay, wa gyud mo agoy, bay. Miungol hinuon siya sa kalami, bay. Ang sunod nga, may remedyo, bay, ang Chinese. Ang Amerikana, bay, ni katawara, bay, kay gigulakan, bay, kay gamay armas ang Chinese, bay. Apan, ang Pinoy, bay, may remedyo. Nakaagoy ang Amerikana, bay. Binuang na bay. Amerikano nakaremedyo sa Amerikana. Wagani kagay. Chinese wagay kagay. Usab ang Pinoy. Ngano nga, nakaagay, bay? Bisulti ako bay. Ngano nga nakaagay. Tungod, bay, kay pag adto sa Amerika sa Pinoy, bay, wala mo sakay og eroplano. Naglangoy ra, bay. Samtang naglangoy siya, bay, naghupo. Nya o sa kabulan niyang langoy, gitugkan og sisi ang iyang armas, bay. Ay, pag abot niya dito sa Amerika, remedyo din sa Amerikana, akaingod din ng Amerikana, bay. Agoy! Di ka mo agay, bay, nga ang armas sa Pinoy, gitugkag sisi.